everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Bisan kamay, huwag ko magpaabot nga igod-idi ang dagan sa akong kinabuhi. Naisama ko sa usa ka kriminal nga nagtago-tago. Mipatay na kong tao. Bikaon na kong tao. Salbahis ko. Demonya ko. Anak ko sa dautan. Anak sa kangit-ngit. Busa, agay lang nga matapos ang tanan. Dili ko magpaabot nga si Ryan ang makapatay nako. Ni ako ibabaw sa pangpang. Nasanapan sa kay ubos ang akong kasing-kasing kung nganong naingon ini ang kidangatan sa akong kinabuhi. Wa ko makudahon na og dautan batok sa akong isig katao. Pan nganong nahimo man kong sadan. Gihimo ko ang pagkadautan subak sa akong kabubuton. Pusa, kung mauman kini ang akong kapalaran, angay lang nga magpakamatay ko. Muambak ko ni ining pangpang. Aron dili magpadayon ang iya sa kangit-ngit sa paggamit sa akong lawas ug kalag. Magpakamatay ko aron matapos na ang tanan. Muambak na ko. Sige! Ibunda ko sa ubos ning pangpanghangin! Aron mamatay na ko! Ingon sa sawa ko madasa ko sa hangin. Nagpautaw-utaw ako sa hangin. Padung sa ubos ning pangpang. Ikaw! Kilat! Ako sa ibong liti! Aron masudog ko! Aron mahanaw ko ini kalibutana! Sige na! Sige na! Iga ako sa liti! Aron ko mamatay! Ni ako sa upo sa pangpang. Gabisan kamay. Wa ko maunsa. Gusto na kong magpakamatay. Dili ko gustong mapuhat og dautan. Dili ko makapaabot nga ang lalaking akong kimahal sa hilo mo'y upatay na ko. Dili. Gusto. Mao ni maayong paagi. Iparo ko kinig akong unian ang dakong bato. Aron mo liki kini. Buhaton ko kini. Ayaw! May nadunggan kong tingog. Ikaw na ba usab ka na, Lutos? Ha! Salbahis ka! Ikaw ang nakaingon nga nakapatay ko og tao! May kalit kami tungang kahayag. Babae nga kalit kami tunga. Kagwapa niya. Nigilaw siya tungod sa iyang kahayag. Kinsa ka? Ako ang tag-iya ni ining dapit nga gusto mong pakamatian. Ako ang nagbantay dining dapita sa mga estranghero. Duula siya na ako. Hikapan ko siya. Dili mo ako mahikap.
Tungod kay nakita mo ako, ug nahiabot din pinaagi lamang sa akong kaon. Eden, Nakaila ka na ako. Wa siya tingog. Usa ka ba ka prinsesa? managsama kitang prinsesa. Ang nakalahi lang kay ikaw, prinsesa sa kangit-ngit. Oh, prinsesa sa kangit-ngit. Og mao kini ang hinungdan gani ako dinhi. Kay gusto ko magpalayo sa mga tao. Kay kriminal ko. Usa ko ka anak kong ugo. O kay akong mga ginikanan, ungo man. Ungo sab ko. Wala ko magkagusto sa nahitabo sa akong kinabuhi. Angay lang nga magpagkamatay ko. Ayaw ka nagbuhata. Kinsa kang bumabag na ako, ha? Ako si Prinsesa Almera. Ayaw buhata ang pagpakamatay. Ayaw pagpadaha sa bulog sa kahom sa iya sa kangit-ngit. Pakigbatukan mo kini pinaagi sa pagtawag ug pag-awhag nga tabangan ka sa imong maayong Diyos ug mauusap ang among hari sa tanang hari. Ganunay kong nagsangpit niya. Apan, Kuwang pa. Ug ayaw paghunong, Eden. Ayaw paghunong. galit siyang nawa sa kong atubangan. Husto siya siyang isulti. Apan hangtod kanus ako kutob kong mag-antos. Hangtod kanus aman. Ryan, niya ka man. Padre, may anhe ba si Eden din Wa din si Eden Ryan. Nga naman di ay, ha? Milakaw. Ug wa ko may bawa, Padre, og ngano milakaw siya. Milakaw si Eden. Ngano, nag-away ba ka mo? Mao sulti sa bata nga si Aliyah, Padre. Nga akong igsuon. Nagila ko, no? Wa mo ko diya sa iyang paglakaw, Padre. Og wa ko may bawag unsay iyang gilakan. Og kung ngano mibiya siya sa akong panimahay nga nagilak. Wa siya ni anhi dinhi Ryan. Pasagdi lang. Kay kun mo anhi gani siya dinhi. Tambagan ko siya ug mangutana ko kung nganong libiya siya sa inyo. Salamat, Padre. Tabati ko sila kagabi. Daghan sila Ryan. Nagbahas-bahas. O, Padre Anselmo. Og nakita ko gid sila. Wa ko'y kinatulgan Ryan sa akong pag-ampo. Parehas kita, Padre. Wa ko'y kinatulgan. Migawas ko. Og ianinaw ko sila. Og doon ako nabati nga mga uwang sa iro. Og nakita ko nang lupad ang mga mangtas nga ungo. Og ika-enkwentro ko ang uban kanila. Og napatay ko ang upat. Og gisunog ko ang ilang lawas. Nahadlo ko Ryan. Giampo ko gyud kanunay sa Ginoo nga di lang mahitabo. Di lang mahitabo ang gisulti sa akong mga katikwangan. Ang mahitungod sa mahitabo sa moabot dinhing dapita. Ug kinahanglan mapukan ta ang mga daotang binuhat sangan sa langit no natong amahan. Padre Anselmo. Padre, may nasayran ka ba di ay sa umaabot nga panghitabo? Haka-haka lang ang akong nadunggan. Chismis. Apa lang akong nahaka-haka. Inganay ng nahitabo. Kabar! Karab! Mao yan, Adam! Kabar! Karab gyud! Kabar! Karab! Pagyud ka o sa to mga sakop ang gibitay sa kawayanan! Oh, gipitay! O lagi. O kang
Gaukang nyor, gaukang nyor. Dili, ako mo sabot, is ka. Oo. Kang. Oo, kang. Mausap na gibuhat ni Ryan. Wala may duha-duha ba? Wala may duha-duha. Tulo, upat. Si Ryan Gyud ang nagbuhat sa ingon. Kinsa pa man di ay? Siya raman ang mabuhat anang pamutlan og ang atong mga sakop. Maun na! Tinon na nyor! Kaya mahuman, hininga kong sulti, oy! Ang upat nga nangawa sa ato sakop. Pulihin ninyo daghan. Ha? Unsay buot ni mo ipasabot, madam! Dugaya gini mo mao magsulti Dugay, mo. oy! Dugay kayo. Di ko ganang sulti, dugay, mahuman! Bugo ka! Bugo ka! Huwag kang kasabot! Kuyamad kang dako! Kuto na na! Kakasabot sa di ay ka, nyor! Ang mga bugo mong duha. Nagparihas lang mo. Biya mo sa kong atubangan. Biya! Og ingna ang atong ubang mga sakop nga manakod ka mo. Patakda ninyo ang wa pa matakdi. Pagdali! Matuman kang! Matuman, madam! Doon ay nakakita ni Eden nga ni ako nung ninindapita paingon. Pagitaon ako siya. O kung ako siya makitan, hangyoon ako siya mabalik pagpuyo sa bahay. Eden! Eden! Eden, kung nakadungong ka na ako! Tingog! Magsulti kita, Eden! Eden! Eden, niya ka ba din eh? Tingog ni Ryan? Ni Asia? Iya kong kipangita? Dili ba mo magpakita ko niya? Ligayan ko si Ryan. Nipati na pa ko kukma niya. Sud sa mga pipila ka buwan sa mong panagkailaw, napatsyagan kong nahigugma ko ni Ryan. Apan ako ang babae nga iyang gipangita nga iyang pansyo. Pusa, angay ko siyang ligayan. I'm very sorry, Ryan. Dili may tapong magpakita ko nimo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.